Hoy! Ikaw, mangihi ka diyan, oh. Unsa? Ikaw ba, mangihi pa ka diyan. Lagi na nagbutang diyan, oh. Basa na diyan, basa. Hoy, basa ba? Bawal mangi dito. Tawa raw niya, mangihi ka diyan. Kitaan ba di ka mangihi ka diyan? Tukdokong mo ng uni mo. Bumbo na libang hinon! Te, ana si mama, te, kuhaon lang kaguran. Hala ka inyo itong kaguran, giuslan pod ra ba? Giuslan pod. Yahaman ran? Kadumdum ka tong balay nga green o atop? Ato sa ato nga balay diyon tawagi diyon ko nag-abot nimo. Sige, te. Alam mo naman ang balaya, Tawagan ako. Hello, te. Oy, dang. Naana ko dire itong balay na grain og atop. Sa atop anang balay dong makakita kag payag na dito ang kaguran. Sa atop makakita kag payag. May payag ani nga atop para manitanan. Tisa ba? Uy, kabuang na sa babaw sa buntod. Bahala mo diyan. Gisin ra kaniya. Okay ra na amo amang gining lupad na mong sin. Mama ko ni ma? Di man na mao. Ni damaka na niya, uy. Maunod bisan mamulbos na lang unta siya ba. Itom iyang nang kulang ra man nagpulbos. Unsa man na iyang gibuhat? Ambot lang. Hala, kitrabos na. Hala, unsa man na? Ano man siya? Hala, grabe ka damak. Gihimong pulbos ang skin coat. Ikaw magsuot daw? Mao na akong anak diha, tudloy lang na. Amo ni. Ya, ikaw na bahala diha daw. Sige dong, ali dong. Tudloan di ka sa mga animals. May mga animals dari. Sige ka na, animals. Gunitin ng steak, Ang bebe. Sige, tudlo ahadapit ang mangke. Amang ke andara ay. Dili ra sa ibabaw pangita. Ayo ko tudlo. Mangki maka. Mangki ba akong itudlo? Diri ra. Bilang steak pe. Parang mangki. Mao ni ang mangke. Pareha ra manggod magnaw. Sige, kini na lang, Unsa man eh? Mermaid. Ahaman magpuyo ang mermaid. Sa sapa. Dili, sa dagat magpuyo ang mermaid. Sure, oy. Kauban nila dito ang mga fish, mga shark, mga dolphin. Ikaw man lagi naman lagi adre sa yuta nga maram kag nagsukoy. Aga! Ano man ako anak diha? Bay, pabaylo to, bay? Man. Nakikwarta diya, bay? Kwarto eh. Sure ba? Naon tayo mga tags kalibo dito, basta magpatuli. Sure. Ikaw, natuli naman ka na. Maram ko tulit ako. Na ako ganit po siya, ay. Dagan lang nagtapok bata dito. Manapit? Tulo sintir. Tinter? Sa sintir, Siya nga eh. Sayang yun. Sige, bay, mangita sa kuglang baylo nito, eh. Uy, boy, naman lagi kwarta, Hala, ning bata, Dong, pwede ka na ako apilon sa akong video, dong? Vlogger ka, Col? Vlogger, mo-apil ka sa akong video? Sige. Sige, ali, diri. Ali, diri ta mag-video. Unsa man, dong? Ready na ka, dong? I-side view gamay imong nong para mapurma gyud. Okay na. Guniti sa niyo, guniti ni. Sige na ha, magsugod na ta ha. Sige ha. Saging, mangga, papaya. Uy, unsa man na? Dili ta magsikaway Rickmar kay manghod bi ka ate ko nimo pamilyar ta. Ganit eh. Mura lagi kang nagkaon nagkaon ka? Ote. Unsa magikaon mo? Kamote. Kami among gikaon diri kay pan. Ikaw unsa magikaon mo diha? Kamote. Pan lagi amo adre, ikaw lagi ha. Unsa gikaon nimo? Kamote. Ambot mo ay. Rickmar, kagatas ang patay nga ilaga. Man na be. Nasa atop. Kuya, sikat ka kuya no? Ida? Sikat ka. Ano naman, nakitaan ko ni mo? Nakita ka sa cellphone sa kong papa. Naman ka sa Facebook. Ikaw si James Red. Kawad. Karong adlaw kay 2 million followers naman ko, magpahan ko iPhone. Dali na kayo butang eh. Okay. Kitsa ko. Asa ko? Hanggang sa man eh. Ako ano eh? Taguan ako ni. Ako aguro ni. Rickmar, tilewer na Sama naman. Sudan. Yahayan niya, hungitan mo siyang mama. Sige na, Rickmar. Ako po ma, hungiti ko ma. Ako po ma. Pag-ilom ko mo diha. Tunla, Rickmar, tunla. Kung sa man, Rickmar, wala ka nalipong? Ha? Nalipong ka, wala? Wala naman. Ang lantaw ni mo, wala ka nahilo? Dili mo rin makahilo dahil. Pangaon na ma. Uy, kaon na daw, uy. Naon sa man, napaakan kag bitin dong? Ikaw pa dong? Ako pa dok. Naon sa on man isa ra ba yung binom? Unya isa ilaha ang maluwas dok. Ana gyud. Ang luwason siguro nato kining gwapo kay gamay na lang gwapo sa kalibutan kining nakabulo bati man kining naw. Wala ta kabalo dok, basin bright na dok. Oo no, dong 8 plus 8 ko 8 plus 8. Itiit. Wala ning mata. Kini ra isa luwason. Ako po dok ko eh. Rickmar. Hoy, Rickmar. Tungon mo. Kuy tata manapok taglubay. Kabawal magkuha na ma, di ba na kumakasa-asa bukat kay bago magkukibtan og ngipon. Dili man po ka mo apil og panapo kameraman. Sige. Tala. Wala man lagi lubi diri ma. Unsa may tapo ko ninyo? Unsa mo pagtapok wala pa man kaning katkat. Nabuang.
Hala, nagbugno ang mga iro. Palayo mo diha, mapaakan mo. Dodong, pamahawa mo diha kay bugnong iro. Sige, mabugno ang mga iro. Ano man, pang isa daw, galubog ra. Dili man ang iro. Kasi dili, gamaram nagbuldok. Hala, nag-ulan na. Ma, maligo pa kung mga ulan naman. Kaya naman ulan. Kasi mabasa ako. Ay, ikaw ba? Okay. Guard, sunod ko, guard. Desa. Sige, sulod. Ah. Bye. Oh, Hindi ka, mas kuilan na ako eskwelahan. nawa ko'y custom sa Halloween. Di daw pasulod sa guardway custom. Nakasulod, mga kanay ko. Sure, oy, nakasulod ka. Nanguli, mga itong uban, kaya wala daw sila custom sa Halloween. Hindi sila pasulod sa guard. Bago, ito akong guard ba? Ano sa mga video ko na? Bye. Oy, boy! Lambok man ka. Kumusta na? Okay, unsa man Hello Kitty man yung background. Unsa magaganahan kag Hello Kitty? Sa mga tarpul. Tarpulin na rin sa balay, marag background ba? Oh, abi ko ganahan kag Hello Kitty unsa lalaki bi to. Bayot man ang ilokiti. Ay, unsa man na. Tikmar, imong habol na Sama og na. Sala. Unsa man si Ah, mama. kura ba naglaban na imong habol? Unsa man ang habol mo Napay bay? po dayon. Dong, tagnaon ko ng ikaw na mo, nuban ano? Kini no ba Mura mag-atop. Ambot lang, tilawa gani Kita oh. dun, kita dun. Gahit lagi ni, ang gigikan ni. Dira sa kilid. Ha? Dire ba dire ah? Aman. Kuha na ko ha, tara oh. Okay na ba? Bantok na bahong taya. Dong, saan ang gibit-bit mo daw? Biko. Biko? Ito ba? Ako ani tanan ah. Tudang. Ah, matong bikong gibit-bit mo. Wala naman. Ikaw wagi na tika dilit mo dalon kay gikan tong menterya. Sus gidilapan na ba tong iro? Ayo. Unsa man? Ay utang daw si Papa og lungnek. Naing imong papa din ako magpautang kay ako imong utang. Nagdala pa jud kag basiyo nga dili man kinahanglag basiyo ang long neck. Buak pa jud. Mao do na iloba ana si Papa, mao do na iloba basta dili mo pautang. Oy, ana imong papa? Oo, di ara ako ana. Ay na bayare. Hoy Rikmar, kanang wa man ka eskwela? Hoy, Wala man daw klase ma. way klase eskwela dito. Tagaliog na mong buho. Tagaliog na isa babida dito likod ah. Unsa mas mama dito ka wala mo lang mo. Di ka pala mo lang yung mura magkikag na pantat. Inday, pagpalit ito og foil ka kay magsugba kog bangos. Ako pa may suguan ang uban raw, wala gibuhat. Pagdali ba? Si Rickmar suguan mo, kinabuhat ko assignment. Paghilam di ay, foil paliton si Rikmar imong sugon. Wa ka galantaw sa nawa nga mura nagkadek, nyang dakpo ng mga pulis. Imagine na yung pangalan Tog. Pala Tog. Pala. Tog. Tog. Pala Tog.